Balik mo. Ay, nalibang ka? Ang bata malibang inani. Sige, ready. Poop! Saba sila na. Tinglibang yun na niyang Sunday afternoon. Basta po yan lang yung rakibs. Hinana sila guys, kabibo. So namin sa San Franz and welcome di ay sa ato ang Bisaya vlog. We will go to outreach na po karong hapon. Umisan tubig. Ba't naasa mi sa San Franz para mag-inquire on about sa plate number na mo kung magpahimik ko ba may temporary or di na. Wato mi agit one ugma guys, magbayad mi sa amo ang car. Lapan ko ni Buday uy. Salamat sa Ginoo nga nibuton na iya ha. Hubag sa ulo. Kira mo na ito. Kaya na lang. Yung bas-bas ko rata. So kung may mangita, unsa ano na? Naka-flower it si Inday. Guys, nag-live me ganina sa May Daily guys. Sa ang simba. Ikapoy ko, but I have no choice. Because we have to wake up and to work and all. Hello, Sir, kung naa ka online banking, pwede man na transfer. Pan lang. Para dili. na Gcash na yun bank niya. Ang problema ka ay hala, tanaw daw nato be tuod be. Later, see you later. Magigil lang na ay baby. Uy, lami kayo mong kiss. Uy. Humat kayo mong baby. Humat. Kasi naong sa nalibang be? Libang sa daw be? Unsa man? Kumuton ta mo? To anak, kinumutay na ni Ron. Ha? Kumot na Isugod dis. naman lagi mo. Kumot na dis. Ganina ra ba ko nag-ingon sa inyo ha mga kuyok mo ha? To ana. Muta ni mutay na eh. Tanahan na to ha. Ang chance. Mas makasave ta no. Kung mag-juice. Diyos tapos magpalit ta og kuan. Isang. Palit o Ay. Tukan ang badiday. Isa. So guys, nangita mig juice na anami pan. palit lang o Snack cup. kaon niya. Cup. Palit 50. Cup, plastic cup. Ayun na. May pangsulod ng mga chinilas. Oh, nangita yung kuha ng mga chinilas ay. Mga bata ba? Una pa. The Brandat is sleeping already. Ikaw buhubo ng taon-taan ni. Oh. This is the perk of being a mother, guys. Hubo is real. So look at this one. Kadlok. Wala na ay. Lagat ang mata. Ay, ano nila eh. Purtang. Nagiputay kay nga dalan. Ganyan ni mo ipan. Masuko siya bisan na at least nakakaon. Mas lang ta. Katulog rugid sa Budanday. Batas na lang ko. Nya asa man ka mo parking? Dito sigos. Parking under eh. Naraman diri. Ade birthing clinic diri, Health Solutions birthing clinic. Dito man lang no. Daog madili ipabutang ni Baysur. Ano man na sure? Ambot. Mga oy, nabagal. Ibutang darat ni mo nagtuyok pa. Namang lugwa no.
si Kad mag okay raman na siya. Kanilang ni mulugwa ning Nabara how. Nabara how. Tinaw man ang upo o tanawa basta naa sa gawas basta inari basiga. Pag naa sa inside sa balay, Pangita. hindi kayo siya tinaw. Kung dato ko, hindi ka hatagan Ah, kalayo na kayo ka. Sa una ba kayo? Ngali. Sige akong palit. Bansingi akong kwarta. Dada, sa una da inyong bansingi kay piso na. Dada, sa una. Si Banching piso. Sa ila ba kay barato pa man sa una. Ah, okay. Value. We're talking about the value. Bansin ko daw nila kay Gis. Hoy, awa. Ihatag ko ni sa inyo tanan. Thank you, Lord. Atong ni Agi, yun sa natong Diyos. Nga naman to, no? Ah, oo, makatimpla naman tayo ilail dyan. Dada, si Kevin da kay... Sa mga hapak. Karoon kay tugod. Mga pingo. Kay tugod lang. Dada, si Kevin biya makay na makyo. La. Maniyak! Ano siya mo? Yang gikuot siyang bulsa niya na makyo dayon. Ano naman na, Kibs? Imot niya. Nusun. Bad na, Kakita magpakipak ko na. kakita ko. Ay, hiyon ako ni. Si Ethan dyan ba? Kasi panglawa. Masa tong verse ni mo, Kibs? Oh, verse, Kibs. Mama, mangihi ko din. Ah, ikaw, Tan. Ano sa tong verse ni mo, Tan? Ang verse kay... Ano siya? Nakalimot na ko. 1 John 4:8, God is love. Ikaw, Tan. Bita mo to kukuan. Bita mo to Ito, Tan. kukuan. John 1:35. 1:35. Jesus wept. Jesus wept. Very good. Ikaw, Kuya? Napa si Kuya sa gawas ni. Masaya mo nasabtan sa God is love, Kevin? Si Jesus gilab. Si Jesus, gugma. Pasabot. Pasabot, dili siya pareha sa mga tao nga. Chaman. God is love. Di siya pasabot. Jesus ni. Karamog ka. Ayawan ko na taong sa gawas. Hawa diha. Dalai. Ikaw, sure. Ang sa tayo mga verse, sure. Psalms 23:1. The Lord is my shepherd, I shall not want. O napay isa. Philippians 4:4. Rejoice in the Lord always. And I see again rejoice. Siya pa. Marama. Ang sa inas... Alimot ko itong in the heaven ba? Heaven? Sa in the heaven. Mama. Sa in the heaven. Sige, unsa man nimo ang unsa may nasabtan nimo ana imong verse. I don't know. Nga the Lord is my shepherd, I shall not want. Psst, unsa mo nasabtan? Uy. Papalusa ko. So guys, i-share na ko ilang memory verse. Ang John 1:35, Jesus wept. Sabot ana guys nga si Jesus nahimo siyang tao sa una no. So nakasinati siya sa mga pain nato. Kabalo po siya mahilak. So bisag unsa ang sitwasyon sa ato ang kinabuhi, naapod ang Ginoo sama nato nakig kung nakay friend no nakigsimpatiya sad siya sa ato sa imuha kung nakay problema karon kay nihilak kay siya sa time nga si Lazarus namatay. So the same feeling iha nang na-experience. So the same pod sa ato ano pasabot ana niya. Sa God is loved. Si God is he is not like man. Dapat din. Love good si God. Love kaita niya. Bisag sa takabad, bisag hatuan na nga baliskad na. Uy, pag-behave sa daw mo, be.
bisag unsa ta ka imperfect, bisag unsa ta ka kung ano sahay, no, love kaayo ta ni God. Bisag dili na to siya love usahay. Ikaw man tara si girlfriend. Love kaayo ta niya. Anya nagahulat siya sa ato kanunay nga mahimo tang ano kanang mo love back ta sa iyaha, naghulat lang siya. Tapos ang isa, rejoice in the Lord always. I say it again, rejoice. Very ano sa tao nga malahi-lahi gid ato ang emotion, no, karon happy ta sunod dili. Labi na mga problema nga dinaghan, dili na to maarangan. Pero gidasig ta kanunay nga magmalipayon lang ta sa Ginoo kay tong timan-an nga ang mga pagsulay karon ra na sa umalabot na mga adlaw na ay nindot nga mga panghitabo nga buhaton ang Ginoo. So dili tanang panahon ingon ana ang sitwasyon nimo karon na mampoy mga panahon nga di ba nindot. So magpabilin ta dira sa Ginoo nga malipayon, rejoice lang. Ato ang i-remind atong self. Kung wala may mag-remind sa ato ana, let's remind ourselves na uy, rejoice in the Lord always. And I say it again, rejoice. Boyfriend. Ganahan kay ko ang kanta, guys. Rejoice in the Lord always. And I say it again, rejoice. Rejoice in the Lord always. And I say it again, rejoice. Rejoice, rejoice. Bisa grabe nakasaba sila, sagdi lang gina sila, guys. So, hapit na may mahuman dinhi, nakapalit na may og pan, yan, nagpalit si daddy karon og juice, padulong na dayon mi karon dito asa mo ang outreach sa Purok 8, kauban ang mga bayugandos yang people og ang mga deacons and mga leaders sila pastor. So, kita-kita taon niya. Medyo mataas-taas na yung video. Pero sagdi lang. I hope guys you will enjoy. Dili po siguro na ako tanong na-capture. But let's see. See you again in a while.